Usa ka sakop sa demolition team ang patay human gingong napusilan sa iyang kaubanan ato sa gipahigayong illegal matud pa nga demolisyon sa Bangkal, Davao City. Apan ang mga kabanay sa biktima gibarugan nga dili kaubanan sa biktima ang namusil ni adtong higayuna. Ani ang report ni Argil Relator. Patay ang usa ka 30 anyos nga lalaking sakop sa demolition team. Human nakahiagom og samad pinusilan sa dughan ato sa gipahigayong demolisyon sa San Roque sa Bangkal, Davao City. Sa investigasyon sa Talomo Police, alas 2 sa kadlawon ni adtong Miyerkules sa dihang ni Salakay, ang ana sa kapinkon kulang 200 ka mga sakop sa demolition team. Nisangko kini sa komosyon tali demolition team ug mga residente sa lugar. Ang gitudlong suspect base sa investigasyon sa Talomo Police, ang giingong nangulo sa demolisyon nga si alias Junjun kinsa parayong ginapangita sa kapulisan. Ni kaning isa ka suspect nato nga nagdala og kanang unidentified firearms, iyang nagpabuto siya gumikan kay na-trap siya sa isa ka alley diha sa maong lugar diha sa may Bangkal, mao tong napabuto siya and accidentally iyang na pusilan ay iyang kauban rapod nga nag-demolish illegal demolish sa maong lugar. 65 sab ka mga individual ang naaresto ug 9 ka menor de edad ang na-rescue sa kapulisan. Dugang pa, illegal matud pa kini sanglit walay koordinasyon sa kapulisan ug barangay ang maong demolisyon. Dapat ato yung kanang i-follow sir no ang proper procedure sa pagpahawa sa mga tao sa isa ka lugar para maiwasan iyon ani sir ba nga na ay patay nga mahitabo. Apan sa kabahin sa mga kabanay sa biktima, kinsa lakip-sab sa demolition team atong higayuna, imposible matud pa nga ang mismong kaubanan nila kinsa ig-agaw rasab ang nakapusil patay sa biktima. Pagka igo sa gagaw baril, butak namin naga namin nya pagtuna mo nawa siya na igo kay ang nagbaril siya nakadaga naman pud good. Dili sab matud pa ilaha ang mga na-recover nga sumpak. Mga sumpak dito pod niya ang bitbit gibay namo sir, martilyo lang gibay og maso gyud pangguba ra ginagbalay wa na ilaay. Naghulat pa ang kapulisan kung mo-file og kaso ang kabanay sa biktima. Hinoon, doon na pailaing kaso ang atubangon sa gitudlong suspect ubo sa Comelec gun ban. Ginasikaso na sab ang kasong ipasang-at batok sa 65 ka mga dinakpan pinaagi sa regular filing. Diin duha matud pa kanila ang nakuhaan og improvised firearm. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.